Children of God, mga anak sa Diyos. Ang July 22 mo ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena o Saint Mary Magdalene. Si Maria Magdalena nailhan isip usa sa mga labing matinumanon nga mga sumusunod ni Kristo. Siya ginganlan nga Magdalena tungod kay gikan siya sa lungsod sa Magdala, usa ka daplin sa dagat sa Galilea. O gisulti sa ebanghelyo nga gipapahawa ni Jesus ang 7 kadaotang espiritu gikan kaniya ug sukad niadto nisunod na siya kang Kristo uban sa dakong gugma ug pasalamat. Kauban siya sa mga babae nga mitabang sa ministry ni Jesus, pinaagi sa ilang, take note, kaugalingon nga mga kabtangan. Wala siya mibiya kang Hesus bisan sa panahon sa paglansang sa krus sa dihang daghan ang nangagiw tungod sa kahadlok. Si Saint Mary Magdalene, usa-usab sa mga unang niadto sa lubnganan sayo sa kabuntagon. Tungod sa iyang pagka matinud-anon, siya nahimong unang nakakita sa nabanhaw nga Kristo. Ug yatagan siya ni Hesus sa misyon nga ipahibalo ang maayong balita sa mga apostoles. Mao na hinungdan nga gitawag siya sa tradisyon sa simbahan nga Apostle to the Apostles. Ang kinabuhi ni Santa Maria Magdalena, Saint Mary Magdalene, nagpamatuod nga ang gugma ug pagkamatinud-anon kang Kristo adunay dakong ganti. Sa ebanghelyo karong adlaw, makita nato si Maria Magdalena nga naghilak sa gawas sa lubnganan. Nagtuo siya nga gikawat ang lawas ni Jesus og wala niya masabti nga ang iyang kaatubang mao ay ang nabanhaw nga Ginoo. Apan sa dihang gitawag siya ni Jesus sa iyang ngalan, naabli ang iyang mga mata og nailhan niya ang nabanhaw nga Kristo. Ug gikan sa kasubo, nahimo siya nga minsahera sa paglaom. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, mailhan nato si Jesus kon mutugot kita nga tawgo niya ang atong ngalan. Unsa may pasabot nako ani? Si Maria Magdalena dugay na nga nagtutok sa lubnganan ug wala niya maili si Jesus bisan nagtindog na si Jesus sa iyang atubangan. Naghuna-huna siya nga hardernero lamang ang nasa iyang atubangan. Apan sa dihang gitawag siya ni Jesus pinaagi sa iyang ngalan, kalit niyang nailhan ang Ginoo. Gipakita niini nga ang pagtuo dili lang bunga sa pagtan-aw kundi sa personal nga relasyon kang Kristo. Diha sa ebanghelyo nagkanayon, Jesus said to her, Mary, John 20:16. Sa binisaya nga hubad, mingon si Jesus kaniya, Maria. Ang usa lamang kapulong nakapausab sa iyang kasing-kasing. Maria, gitawag siya. Ang tingog sa maayong magbalantay, nailhan sa iyang karnero. Mausab nga ang matag usa kanato gitawag sa Ginoo pinaagi sa atong ngalan. Sayod siya sa atong mga kasakit ug sa atong mga damgo. Usay sama sad ta kang Maria Magdalena. Na si Jesus duol nato apan dili nato siya mailhan tungod kay puno tas mga kabalaka, puno tas mga kasakit, puno tas kahadlok. Kung magpabilin kitang duol kaniya pinaagi sa pag-ampo og mga sakramento, mahibal-an nato ug mailhan ang iyang tingog. Ug sa dihang mutawag siya nato, ang atong kasubo mahimong paglaom. Mailhan nato si Jesus kung mutugot kita nga tawgo niya ang atong ngalan. Ikaduhang punto, ang matag tao nga nakasugat kang Kristo adunay responsibilidad sa pagpaambit sa maayong balita ngadto sa uban. Unsa may pasabot nato ani? Human mailihi ni Maria Magdalena ang nabanhaw nga Kristo, wala siya nagpabilin sa lubnganan. Gisugo siya sa Ginoo sa pag-adtos mga apostoles aron ipahibalo nga siya buhi o nabanhaw.
Ang unang tigpahibalo sa pagkabanhaw dili usa ka pari kundi usa ka matinumanong disipulo nga puno sa gugma. Ang labing maayo o pinaka-epektibo nga pagpamatuod sa pagtuo mao ang usa ka kinabuhi nga nabag-o sa gugma ni Kristo. Mao ni ang gibuhat ni Maria human iyang nakita ang nabanhaw nga Ginoo. Kita usab gitawag sa pagdala sa paglaom ngadto sa uban. Dili tanan makawali sa pulpito apan ang tanan makahimo sa pagpakita sa gugma, sa pagpasaylo, sa pagkamatinud-anon. Ang usa ka pulong, maayong pulong, ang usa ka pagtabang sa atong mga kasilinganan, ang usa ka kinabuhi nga matinumanon, mahimong instrumento nga makita sa uban si Kristo. Ang misyon magsugod sa atong kaugalingong panimalay o komunidad. Ang matag tawo nga nakasugat kang Kristo adunay responsibilidad sa pagpaambit sa maayong balita sa uban. Story time. Sulod sa daghang mga siglo, si Santa Maria Magdalena sayop nga giila isip usa ka babaeng prostitute nga naghinulsol. Kini nagikan sa paghiusa sa lain-lain nga mga babae nga gihisgutan sa ebanghelyo sa usa na lamang ka persona. Ang walay ngalan nga makasasala sa Lucas Kapitulo 7, si Maria nga igsoon ni Marta ug Lazaro sa Juan Kapitulo 12, ug si Maria Magdalena gihuna-huna sa pipila ka karaang magsusulat nga usa lang ka tawo. Ug dako ang influence niini sa usa ka wali ni Gregory the Great niadtong 6th century nga daw nagpalig-on sa pagtan-aw nga si Maria Magdalena usa ka prostitute. Apan ang ebanghelyo wala gyud moingon nga si Maria Magdalena usa ka babaeng prostitute. Ang gisulti lamang mao nga gipagawas ni Jesus ang 7 ka daotang espiritu gikan kaniya. Sa moderno nga biblical scholarship, mas klaro na ang pag-ila nga lahi-lahi ning baybayhana. Mausab kini ang posisyon nga gidawat sa simbahan sa atong panahon. Ang iyang tinuod nga dungog ni Maria Magdalena dili tungod sa usa ka sayop nga pag-ila kaniya kundi tungod kay sidya ang unang saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini nagpahinumdum kanato sa kamahinungdanon sa matinud-anon nga pagbasa sa balaang kasulatan ug pagrespeto usab sa tinuod nga mensahe niini. Children of God, mga anak sa Dios, gitawag ta sa Ginoo sa atong ngalan. Ayaw kahadlok sa pagtubag kaniya bisan sa atong mga nasinati nga kasakit o mga kahiubos. Tugutan nato nga bag-uhon ni Jesus ang atong kasing-kasing ug himuha ang inyong pagtuo nga buhi pinaagi sa gugma ug sa pag-alagad. Sunduga ang pagkamatinud-manon ug pagkamatinud-anon ni Maria Magdalena. Magpabilin unta tang lig-on bisan pa sa panahon sa pagsulay. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Jakarta, nasod sa Indonesia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.